Hello everyone, my YouTube channel is not a doormat, it is a door nga nagikan diha ang panalangin sa Dios. Welcome once again to LV Amor Cares. Ang ini nga higayuna aton usab nga hisgot-hisgutan ang atake sa kabuhi nga mahitabo gayud during night time. Kana bitong paingon na gid kita matulog diha na siya mo atake or kana naghigda na gayud kita. No, diha na siya mo atake. Dunay mga hinungdan ngano nga mahitabo kana nga kun muhigda na gani kita diha kana mo mabati nato ang atake sa acid reflux or kabuhi or hyperacidity or ulcer or whatever, no? Ngano mahitabo kini tungod kay kalingmitan gud kanato nga mga kabuhiunon kanang muhigda dayon bisan bag-upang nahuman og kaon, no? Supposed to be ang allowance gid ni ana kung nang nanihapon kita 6 o'clock, dapat ana muhigda kita og mga 9 PM, no? Dayon sa dili pa kita muhigda anang between 6 PM to 9 pag human og kaon mga let us say 30 minutes. Dili sa gid ta mo inom og tubig ana after eating, no? Any liquid dili gina siya pwede kay mo react gayud ang gikaon nato og kanang acid, no? Ang mayo ng buhaton lakaw-lakaw or magtindog-tindog sa dili gani nako na ikuan nga maglingkod tungod kay ug maglingkod usab ako ng experience mapiga akong tiyan, akong buyon mo saka ang acid, no? So dili gayud kana siya kinahanglan nga mapiga, maglakaw-lakaw lang yun mo ay the best ana, no? And then pag human ana after 30 minutes aya na mo inom og tubig or milk or whatever. After mga 3 hours gikan sa panihapon aya na kita matulog or muhigda. Now kung muhigda kita again i-elevate ang atong ulo mga 45 degrees or pila kada i-elevate ang atong ulo aron dili gayod musaka ang acid or dili mo backfire. Di aron dili musaka na siya magtaas gayod ang atong ulo compare sa ato ang lawas diha sa higdaanan. And then as much as possible advisable kana siya, experience pud nako ari gyud sa left side. Kaya ang mga doktor nag-advise ana nga kung muhigda kita nga mga kabuhiunon, left side is the best position, no? Ngano man tungod kay dili kayo walay acid diha nga makasaka because ang anatomy sa ato ang internal diri ba sa atong gastro favorable kana siya sa acid kung sa right side favorable sa acid reflux kay diretso kana. Pero ari kita sa left side, dako siya sa gubangon diha. Tungod ka na sa anatomy sa ato ang panglawas, no? So, mao ka na nga usay mo bati kita nga na ay magburok-burok sa atong tiyan, murag gadaguok bitaw. Dunay nang utana nako. Usa sa akong mga commenter mingon siya, "Nay, nganong na may magtingog ana akong tiyan?" So agi na niini, no? Wala kaayo makakuan ang acid. And then labot pa manghaplas gyud before going to bed. Kanang haplas maayo gina siya nga remedy. Bisag unsa klase haplas, basta kay haplas. No? Mao kana siya maayo nga remedy. Manghaplas gayud sa tiil, sa ato ang kuto-kuto, mga likod aron mawala ang panuhot, mawala ang hangin, no? Unya ang maayo gani iutot daan. Makaayo ginang makagawas ng mga dautan nga hangin sa atong lawas, no? So mao kana aron dili magburok-burok, dili magdaguo kunya sound sleep kita, muinom kita og hot water, no? Anything hot kay makapakatulog gyud kana siya, relaxing kaayo kana siya. Muna siya antidote para sa mga insomnia or kanang mga dili kaayo makatulog, no? Kanang naa. So mao kana ang reason ngano nga kanang acid reflux or kabuhi gabi gyud ang iyang iatake tungod ni ana, no? Tungod ni ana nga reason. So dili dayon muhigda unya mas taas ang ato ang alugnan compare sa atong lawas. Dili ba mag-flat, no? Dili mag-flat kay kung mag-flat kita
mao kana mo kuan pud siya mo kanini ang kanang musaka dayon ang acid, no? So dili kinahanglan nga maunay atong buhaton. Sulbaro na to ang atong kabuhi sa ato lapong kaugalingon nga initiative, no? Initiative. Kabuhi is ato rin ng initiative siya. So mao kana dili dayon muhigda unya maglakaw-lakaw usa after 30 minutes aya mo inom og tubig. Dayon after 2 to 3 hours di ka nagkaon aya ta matulog, no? Di na ta mo kaon ni anang mga alas 9 kay duga na punta makatulog yun alas 9, 10, 11 na po sa mga 12, so mabilar na pud kita. So 6 o'clock sakto ka na siya, and then soft diet, no? Soft diet. Ayaw ng heavy meal, ayaw pagkaon di ta mo kaog lechon anang gabi na kay dugay na ma-digest. Dili ta mo kaon og mga seafoods kun gabi na kay dugay ma-digest, no? Magkuan gid ang acid ana, mag-alburuto ang ato ang acid ni ana, no? Mag-alburuto. Murabag mo mukiat gid siya, no? So mao kana ang reason ngano nga moatake ang kabuhi during night time. So common sense atong initiative atong himuon mao kadto maglakaw-lakaw aron dunay movement sa ato ang stomach, no? Matud pala stomach, aron dunay movement. So mao kana ang ato ang sharing karon may tungod sa nganong magabi mo atake ang kabuhi or acid reflux, hyperacidity, ulcer or og uban pa, no? Manghaplas mo na siya the best pod, no? Dayon labaw sa tanan magampo magampo. So have a good and godly day everyone, and pray without ceasing, and then be of good cheer because I have overcome the world, matud pa sa atong manluluwas. Hangtod sa sunod, bye for now. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Sa ako nang ginaingon, my YouTube channel is not a doormat. It is a door where the blessings of God can come. Bye-bye.